naning kalibutan, ang yuon ko ang langit. Kaugod, bay, tilaway siya na akong tinuwaw. Kung husto na ba na sa timpla? Ikaw na lang tilaw ana bay. Ayaw lag parata. Gani harak kong sigtilaw ani. Ikaw good, di pa makakamukaon. Muna na kong kaon mo. Eh gani harak ko ka higupon na akong sabaw. Lami ba kaya akong lutong tinuwa bay. Sige bay. Nganong kalma mga karon bay? Wa man. Bilib sa ko nimo no. Wag di na kay mahiblad ron bay da. Anong ma-high blood man ko? Di kay karon. Nakabantay ko mo ba? Kalma na kagistanan. Di pareha sa una. Tunangaon ta. Niabot si Lilak. Abi na ko imo kasab-an. Pero wa di ay. Pero butan na di karon bay. Nakasabot na ko sa akong kahimtang bay. Nakadawat na ko kung unsa ko. Samtang naa si Lilak sa akong tupad. Nahibaw ko na di ko niya biyaan. Samtang ani pa akong kahimtang. Good! Very good! Mana akong gustong madunggan niyo bay. Sakto ka bay. Dawato na lang nako ang tanan. Total. Siguro mao ni akong kapalaran. Sakto ka. Sakto sad si Lilak. Pasalamat lang ko nga naa ka nako. Naa si Lilak. Naa sa akong kiliran. Ana gid bay. Ayaw di pagunahon nagdaotan ni Daylila. Tungod, di na ba himo nga mobiya sa nimo? Love ka niya. Sige. Di ka makaon. Hari na sa ka. Sige bay. Naninda di ka isda? Ha, oo nang, iyataw. Ay, dito di ako gikan sa ilang ramil. Abi na akong dito ka. Ay, manaman ako trabaho dito na. Say man na. Humana ka? Oo, mana. Oh. Ay, ni suroy mangudon ka ko nimo. Kay kuan ba? Kanino? Ha. Ato ako sa bayrong gabi ha. Nga naman na? Si Almira manggod, manawag man unya, kada panawag niya mangita gyud nimo kay gustong makigsulti. Oh, mao ba? Sige. Ato abi ako ha. Sige na. Ah, sige. Oh, sumantay pa. Di ka mo adto ilang ramil. Ah, unya pa? Di pa karon. Tama ba? Mm. Sige, ay kalimot ha. Lagi lang. Ato ako unya. Ah, tuday nang. Kuan. Nato nangita nimo lalaki man to. Lalaki nya. Ana to siya nga nangita lagi daw siya kaabangan nga bay. Nakaila ko? Murag man siguro kay karon pa mas kita ato niya. Dito siya taga diri siguro. Ah, tempa. Sige, ulion na lang na ako sa bahay kay basig tuan na to. Oh, nato siguro to siya dito. Sige. Nagtagbo kami ganina. Ah, sige, Sige na. Oh, nya. Ay, kalimot. Oh, joke lagi. Karong gabi eh. Ah, sige. Ako, sige, day. Sige, Sige salamat, na. day, day. Oh. Hello? Mr. Ruiz? Oh. I'm good. Yeah. Yeah, sapit na human. Yeah. Oh. Gamay na lang yung kuwang sa akong story. Si Sarah? Ano siya magiging mong gipasaligan? Nagstorya na ta about Anna. Gisultihan talaga. Ganaan ako'y nakitaan dinhi. Yes. Oh, maayo kay siya mudaan ng role. Pero ako ning story. Nako'y katungod nga mo cast ani. Oh. Nako'y bago nga discovery.
And I'm sure, ako ginaipasalig nimo nga makauyon yun ka ani. Maayo kay ni siya muda. Nala ko i-work out karon. Ayaw ka bala ka? Yes. Ipasalig na nako nimo. Mr. Ruiz, kibaw na ka sa rason nganong si Sarah di yun ako padagkon ana. Yes, I know. Okay. Masaligan ko nimo. Yes. And I'm gonna see you next week, okay? Okay, sige. Magkita ta. Magsabot ta na. Ato ng storyaan. Okay, sige, sige. Bye. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Maayo gani my loves nun na nahalin tanan nimong isda. Oh, kuwangan pa mong gani. Dilipay ko ano. Ah, tuod my love. Hay kay mas maayo my love. O maadto ko sa bangko ugma. Ha? Nga naman. Kinahanglan ibutan nato atong mga kwarta sa bangko. Aron matigom jud gani. Para pohon, kung pwede na ka mapirahan, nan kay kwarta. Aw, maayo masab noon. Nanay mo ko yung natigom diha my love. Ang kita nako sa pagpanlabada. Nga usa pa pod. Ang halin nako sa isda. Ato ng tigumon. Aw, sige. Ikaw. Mag-antos na sa taron. Aron maoperahan ka. Isalig na ko nimo tanan my love. Ay kabalak ka my love. Mabalik ra ang tanan. Buhaton ako ang tanan. Aron makakita ka. Ah, tuoday my love. Nakita mi ng dulor ganina. Nga iya kung paatuon ng silang bay. Kay manawag si Almira. Unsa man, makuyog ka? Ikaw na lang my love. Makahatol ako sa imong lakaw. Oh, galing na day ka din eh. Di mo ko magdugay. Sige. Kao na lang daan. Ah, sige. Mga una ta. Kay managat abot si Dudoy. Paabano na daw siya ni Simeon. Aron daghan sila makuha. Oh, maayo noon. Linood ka sa ligan kung pamatul ra. Mga Jud. Unya, mo sayo kag agto ugma sa bangko. Ah, nagkahuman lang akong libod sa isda. Aron man ay problema. Ikaw ba? Uy! Day lilak ari day. Dali lingkod nga ri day. Lingkod sa. Nagunsa man ka nang. Nagkwinta ko sa kong mga paninglonon. May kay ubay-ubay naman di ay ni. May kay ni adjud ka. Nya, wala pa nanawag si Almira nang? Wa pa man gyud ay. Uy, still lang bata bitaw. Mao ba? Pero sige lang, paabot-paaboton lang nato. Kay nag-ingon man gud to siya, nga nagpanawag niya ako og sunod, kinahanglan magkastorya gyud mo kay naa man kuno siya ihatag kwarta nimo. Kwarta? Unsaon man? Ay tabang niya nimo good. Hibaw biya kang Almira nga matinabangon man ka ito siya mga parente. Basta kay manawag to. Uy ikaw ba? Ay gyud balibad kun unsa iyang ihatag ha? Maayo na lang na aron dili mo magkalisod-lisod. Pero moowo mo ko nang uy. Ay ayaw anang uwaw-uwaw. Uy naunsa biya ka? Ay maglaing tao nang si Almira man mo nag-ingon nga gusto siyang motabang nimo. Mao ba? Ato lang hato-haton karon taod-taod manawag to. Sige nang. Ha? Ay tempa. Handa man tikag snacks. Ay ayaw na lang nung uy.
Ay balibad oy. Ay kapalit kog snacks ganina kay dinhi man koy taong gi-receive. Katubang nangita gaabangan. Ah, katong sugatan ako ganina. Nya, ako paabangon. Napalagi pabangan na, magiabangan namang Ramil. Ito ang Ramil Speakers. Kani diri. Mahimo ra magkwarto mo akong paabangan. Oh, kwarto ra day ang abangan. Oo, pero kana lang gud diha sa taas. Pwede man, dahil bakante din ha. Pwede naman, babae man sa imong abang. Dili man katong ni Ari ganina, igo ra man tong gisugo. Day ba? Nailait pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan, so why kinatuwa. Wala nailain pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailain pa ang gimahal ning dughan, so why. Bay? Di ka managat ron? Ugma na lang ko nung ibay, yung sinungsim yun. Kailan tanon man to siya? Di ay ba? Asa dito si Delilak bay? Muagto mo ko na siya kala ng dolor kay manawag mo ko na to si Almira. Ha? Si Elmira? Still lang. Ano ka magudala ni Delilak? Ano si mangita to si Elmira na ko? Ha? Mangita? Nganong mangita man si Almira nimo? Natural. Kasi gimingaw din si Elmira na ko. Dili siya kabaha kaya ako tumapaso si Delilak. O sige. Lakaw na lang. Dain na lang una ko dun. Ayaw biya pagdugay ha. Ayaw na lang ba eh? Hapon naman sa dae. Ano bay? Di mo magkasulti ni Almira ron. Ang kuan bay, kung mingawon dito siya nako, gisultian ko na ko sinang dolor nga magpatawag ko. Pero wa man sab. Ano ba? Oh, sige bay, mas maayo pa bay nga manginhas ko. Aron ano kaya kay higop sa babay. Kana mas maayo gid na. Kaya unya uli nililak. Basin di mo kaon to pag-usab. Oh, sige. Ya, dili na ka bay ha? Ay paglangas biya ha. Kasi bulak ka ulo sa kadya ron. Ay, kini ginoong akong pangwarta day hinay lang ni day pero kanonay. May noon ka na, kaya nakay makutkuot dayon. Bitaw pero taod-taod sa jud tinigom ani day. Uy, Lagi, ako sad gani, magtigom ako para Christian. May na lang, para siya pa-opera ba, unya. mao ba? Lagi. Ay, day. Ah. Kumusta naman itong gisulting Ramil? Ramil? Asa to na? Kato bang niingon siya nga di na siya gusto nga manglabada pa ka kay na siya lang ipatrabaho nimo. Ha? Nisulti din mo siya, na? Uy, nagkasulti man mi. Na. Nya, unsa naman to? Nauwaw lagi ko ng, uy, kay, kung may klaro iya patrabaho na ako. Igo na ko ni papasahon ng script. Yung mga yun siya sa opinion ako. Di pa ka ana, nga dili nahago imong trabaho, kahayahay gud ana di ay. Lagi nang ganahan kay ang among sabot manglabada ra baya ko. Nakaroon ka nang ipabuhat nako. Ay, ganahan ay basta. Uy, ikaw ba? Ngano saghang iyang balibaran? Ano balibari? Uy, makakwarta ka ana, day di pa ka ana. Hayahay pa jud kay imong trabaho. Pero na, maikog ko uy. Sobra ra iyang pagtagad nako. Ay siya baya. Nya paasa man na nimo be nga moam ginay kinaiyaan ang tawhana nga mangiluy-on man kaayo na. Nya usa pa sad, di na noong kagusto ana. Sayon ra kaayo na imong trabaho. Makakwarta pa jud ka. Ano man gayto siya? Ay imong trabaho di ba magbasa-basa ra ka script no. Nya makakwarta ka. Ingon to siya basta makamaon na jud ka anong trabaho sayon ra ka imong pangwarta day. Na, mapaoperahan na nimo sa Christian ana. Ina mo ko nang uy. Ikaw ba, ganita sa ng imong utok, uy. Siya ba, uy? Kaano na, day? Grasya na nang nag-ung-ung. Nga imo pa ginang balibaran. Di pa noon ka, anak. Mauna nang paagiha, uy. Masulbad na imong problema, bahin ni Christian. Ay, nagbalibad-balibad. Nabalaka ko na. Kaya pa sige na ako kaya. Nabalaka sa gusto maabot.
Ay ano, mabalaka man ka sa umaabot. Ay, pastilan lilak. Ako, naluoy, juga ko nimo day. Huna-huna aragod, kana si Ramil. Mao na itubag sa imong problema. Pinaagin niya, mabalik sa normal ang inyong pagpuyo. Kay posible man nga makakitag balik si Christian. Di ba? Eh, basta na hadlok lang dyan po kay nagnamid ako sa'yo. Sayop? Musa may nakasayop, anak. Sayop din nagkabangan kang Ramil. Ay, lila. Katong saon na, katong imong gibuhat, mo to'y dakong sayop. Katong imong gibuhat sa imong amahan. Hinomdom ka? No. Lait pa ang gipangadoy ning dughan, wala na ilaan pa ang gimahal ning dughan, so why kinutuwa. Wala na ilait pa ang gipangadoy ning dughan, wala na ilaan pa ang gimahal ning dughan, so Di ka maangay mahibong. Nanghisgot ko ani. Mahibaw, biya gyud kag unsa mi kasuod sa imong amahan. Mahibaw kaayo ko oy. Sa iyang pagbabag ninyong Christian sa una. Asa may nakasayop ato na. Kam na pud siya. Ang sayop adto, kung anong si Christian mo imong gipili. Hantod baghapon karon na. Naglaing hapon niya buot ni Christian. O paghapon mo nakadawat niya. Kuday, kangka medyo kong pagkatao no. Manang kangkahan, pasabyod ka. Ang imong pagpili na Christian day, dako gyud kay ang sayop. Pero saan taman, na naman na, natabo naman na, di naman gyud mo mapugngan. Pero ang nakaapan kay na disgrasya man siya. Unya gikinahanglan man gyud kaoperahan na siya aron makakita siya pagbalik. Busa, sa gani mga grasya nga moabot day, ayaw balibare. Ayaw kahadlok. Nya ako kay ako man giisip lang gi-offer ni Ramil nimo nga grasya na. Ay nagbalibari oy. Maayo na lang na nga maoperahan si Christian nya makakitag balik, di ba? Para nako day no. Wa baya ko nakitang sayop sa gibuhat ni Ramil. Gusto ram na siyang makatabang. Day. Suri day ha. Nakahisgot kong Christian. Nahisgutan raman sa today. Wa man koy tuyo nga sakitan ka diha. Pero ako day ba? Ang ako rin tinungha day nga matabang ko nimo. Nga mapabuka na ko imong mata ba? Unsay maayo. No. Nahisgutan na to sa Christian. Pero wa gid ko na ako gidibdib dire. Ay lang sa gidibdib ba diha ha? Ha? Kay paon taman. Naa naman na. Di naman gid na nato mapausab ang sitwasyon. Ang ako lang ba, ang atong huna-hunaon ang karon. Kita, maningkamot man ta nga mabalik sa normal ang inyong pagpuyo. Hindi kinahanglan man gyud nga matambala na sa Christian, mabalik ang iyang pananaw. Di ba? Pauna, nga sa ako yung huna-huna day, wa gyud laing makatabang nimo, bahin ana sa panginahanglan nato kwarta day. Kana ra gyud si Ramil. Mana? Ayaw balibari niyang tanyag day. wala na ilain pa ang gipangadoy ning dughan, wala na ilain pa ang gimahal